kung maabtan dahil. Nasilain na. Magdurudugay ka na abot. Ay, Lisa! Kauli lagi ka! Uli ko, anniversary ka na mo ni Cesar. Ay, Uli ang mauli. ginana kami Ay, anniversary ting ano, special kinana ko pinaka-importante ba. ay, dapat lang. Oo, di nga si Cesar sa'yo pa lang sa puntag ayo na kayo mood. Pati pa kong ngisi abot kin sa dunggan. Nagian ako sa lahat. Kaya ta namang hugas. Nahugas, manulhig. Yayawan pa sa inahan pero ang ngisi. Kaya po sa dunggan yun. Mauli anniversary. Lipat na siya kay jug. Oh, mauna siya na anak na pa dong. Di nga. Tayo lang. Ay, naro ko pa ito sa unahan ba na tayo may nga sugatan ka. Hello. Uy, siguro si Cesar na ate giandam nga kuan para nimo no. Dito man ba anniversary gud na mo. Mo guni ay sana all na lang sa na ay anniversary ra alawa. Mapili ko yung kasi ko dito pa sa mo. Ay kibit-bit at Pagkaayo ha, pag sa nimo ikaw na lagi ka kana kung gusto ka mapunta kana. Pero ikaw na da. Iya ba niya? Ito yung paragot. Ano yung mawag ko pa kuyugon nga? Bawa po nagkatanga to si Cesar ni mo. Ayaw, bitita. Nagkatanga to si Cesar ni mo. Kaya nasa surprise siguro ni mo. Uy, ka na lang kay masuya ra ko ninyo. May paaral ako sa mga. Ito yung nalang. Ayaw na lang. Largo na. Malipay na kitog maayo ako ang pinalangga. Uli sa karon, timing ka na anniversary na mo niya. Tagsar ka siya muli. Dili may muli largo balay. Mga ito may largo sa mabugnong dapit nga kamirang duha. Kaya ba na unsa mag-unsa dito? Siyempre, magpagawas sa mga gibati. Sana. Dali ang malaw sa ning akong buwak nga palit. Ang importante na ay buwak nya green. Ano yung favorite color niya? Adto ko sa iskina maguwat. Para mo largo na naman dito. Masakay mig habal-habal nya nang abot na mo sa lugar nga kami ang duha. Maghabal-habal sa aming duha. Aray ka dere sa iskina. Ako manining iyang hunungan dere. Dito magsakay. Tihik mo sa ito gamay. Lakaw dito. Aray ko. Mutago tagamay dereng dapita. Aron ma-surprise gid siya. Masa na kay tsura sa kong palala bro, no? Murag lami na juga ito kay tagsara kay mauli, tagsara kay mainitan. Ako dire, uy, problema ako mainitan, basta ang akong palala, mimis na kay ba? Oh yeah! Tayo nag-adto na mo ron sa lugar nga kameranduha. Magsukad kong tila sa tiles, padung sa tiil sa katri, gikan siyang kiting, padung pababaw. Gago! Suliton kay anniversary ko na mo. Nya, ay panagsara kay may tabo ba. Wat man tadi re kay agwanta lang. Ay sa paglugnot-lugnot diha nyor. Makabira lagi taron nyor. Ay kabalakan nyor. Kay mimis na kay to imong sudlanan ron. Mink-mink na. Ug dili to mo charcoal. Sa may buaka pre. Di man magtarong na sila. Dili na importante. Ay importante magkita meron sa akong palalab. Giraan ako yung ayaw. Nga ako may balot daan kayo. Tahan na, may balot o adlaw. Parang kung maabtan dahil. Nasilain na. Magdurudugay ka na abot. Masaya ko sa iyo. Ngayon ko nagkulang. Isa! Gago! Maara ko dire. Nakakita ko sa inyong gibuhat. Ito lang dugay kay kanabot. Ha? Inadi kay gipaabot dire sad. Gusto ni nagbayay ninyo. Asa meron? Asa ron nimong laki? Ha? Pinagbuwang ka Cesar! Asa mo ba? Imo pag hindi padaay ang bag niya. Ang akong kasalubong na dito.
So na po katuig na to ng pag kanang mag-asawa ta imo kung gitridor karon tinuod gid ang giingon nila wala ko maminaw sa storya sa tong maslingan pero karon napit on ako nga tinuod nga daghan kay lalaki. Nabuhang ka? Naon? Tulis ko! Tulis ko! Gitulis. Ay na nang palusot ninyong mga babay. Nakita na ka sa akto mo palusot pa jud ing ana dyan mo mga babay. Nabuhang ko gisutag ako. Tulis ko ako na makaka. Ay kung ilara. Wala agbayan ka. Di anaan ka. Oh. Tulis din na. Ha? Tulis lagi ko kita ka wala ko bag. Wala ko bag. Nagipagda pa dyan mo sa mong laki. Saan naman yung tawag ko? Kung sa pagkain ng style mo. Sa binuang god, sa binugdog. Hold up ko. Gitulis ko. Hold up, tulis. Ay nalang ko ilara na mapalusot lagi na inyo. Ano to? Magbuwag ta. Di mo silbi na. Yung Silvia. Uy! Okay. Ha? Gusto mo? Ayaw. Akin, di ka akin sa barang bas nito. Ayaw! Ayaw! Ayaw mo to. Wala ko gitulis ko. Ha? Ditulis ay ka? Ah! Marka. Ayaw! Ang singgit nga itabang. Ha? Mas yun na ka ni mo lakilak din na kayo sa tabangan ko ni mo. Ikaw ko ni mo sa kita nga nakikita ni mo yung love kayo giagbay-agbayan ha? Gusto ko mo, boss. Gusto ko, boss. Wala sa maron. Agay! Agay! Agay!